Okay, maggalaw. Maggalaw ni. Usog lalamat na mo kuya. Wala usog tulalamat ni maggalagalaw. Nanti lah. Kati-kati. Tagila. Iba na to patang. Patang nga bahalog. Patang sunaro to nata. Ulog ni. Babalog. Buplag. Iya, katon desa sunaro to ite. Pero kara pero desa to patang. Tuusan lang lusuyay katon nga pong loob sira. So ay so problema mga kadiskarte no aro bay patang uulsob. Desa sunaro tong sira ta. Luso lang luso yan no ken. Ala. No gana bulos siren tiya. Masanta siya kabusangid siya kayo mga kadiskarte. Good morning. Sula, tagiyago la. Dating gawin lang mo. Nga pala sirak. Ito maniraw tilay palag. Kumuno ulit na to. Nga pala sira. Ako siniraw lamat ng karaman. Ako la sisirawing aram. Dakalin na nato niyang kabusan. Kumun, wali na nato ni may balkon sa kayo rusob. Paano nakaduan. Ya dubo. So paano na tila mga kadiskarte. Abang kayo lang mo. Shout out lalamot ud sa ramay katulopang bye-bye dito na eh. Shout out ud si kayo. Tan aramay tagad Barangay Lasip. Shout out lamot ud si kayo. Mananat tila mo iya siraon. Almusal ug tupandom. So marka may sira karoman. Inggawad. Bayawas. Nabuk toy labi. Natan ti pangigawan tayo jad. Paksiwan tayo angko. Wali nala. O isigang. Para marakop. O di na prito lamot. Nalang nang lanani. Malunok. Okay, maggalaw. Maggalaw ni. Usog lalamat na mo kuya. Wala usog tulalamat ni maggalagalaw. Nanti lah. Kati-kati. Tagila. Iba na to patang. Patang nga bahalog. Patang sunaro to nata. Ulog ni. Babalog. Buplag. Iya, katon desa sunaro to ite. Pero kara pero desa to patang. Tuusan lang lusuyay katon nga pong loob sira. So ay so problema mga kadiskarte no aro bay patang uulsob. Desa sunaro tong sira ta. Luso lang luso yan no ken. Ala, sige. No gana bulos siren tiya. Ay alamay kumadong palag. Kuno rin na to. Dagdagan niya di sa tay. Wala di set. Yalis, di ba na ay di set. Dagdag. It's done.
Ayan, may sakay mga idol ni. Malama, ready set. So mga kadiskarte, iso sa naliparagatan, ang kapiulsob, patang. So sakto laba ya, kiyan. Ug tuya tam panabot ni pandemya. Kasabawan tayo, paksiw tayo yata paano magang ganun ilo to. Judisit natan. Pero okay laba ta kalaga zero. Already daisit. Ug tutang pandemya tabok bukor ko nabot tulaya. So okay labat. So thank you Lord lamot tawalay. Narol ya palag. Ayos. Bale. Ilo to tiyan. Ipaksiw tayo. Paano magang ganun ilo to. Naprito mabayag eh. So okay. Mga kadiskarte. Ano sa labat sa Panabilay dyan probinsya. Ito ay manakarte na mo itong pitik. Agi mapitik lalama. Mga kadiskarte ni alutula. Ayalay pangugtuan tayo ni. Ano gapak si Uya bali-bali. Ang gasabi na akan. Palalibaw tayo ni. Tulabas wala rin tayo. Mga kadiskarte. Ayos laya. Karaos lang mo sa nagaw. Mga kadiskarte. Ang ganda nila labi ay sira tayo. Okay. Ano sa labat?